Mga kaidol, manuwaki mi diri mga kaidol. Armi nami diri sa Nailon, sa Dimyar ni siya, ka lugar. Naani mi sa Dimyar, kadagatan sa Dimyar mga kaidol, manuwaki mi diri. Brad, may magbukaron rin mong gango, Brad. Uy, bawa correct. Manuwaki mi diri mga kaidol. Tanaw na tunig makakuha ba ito na mga ingos lang na daw daghang suwaki na. Aman. Dua ka bok. Ay, naagi rin mga kaidol. Natunog ka? Ay sabad ka na ba na suwaki. Try. Dra guys. Dra. Okay. Kawan, sabar. Napay usa. Okay, matik piti ang bahawan ni ron. Indra Brad, duha buok. Sure. Nagi day. Kana. Ay na tinuod gyud nagi day daghan diri. Guys, ubay na gyud guys. Dra pa isa Brad. Napagid eh. Matik. Lami man ni lami kay kumot sa bahaw ni sila. Mga kaidol, suwaki mga kaidol. Wah, lami suwaki mga kaidol. Lami kani mais kumot sa mais nga kanon lami kay ni mga kaidol. Okay na usan dry usay. Dra. Okay, dol, mga idol, suwaki, pupuhon yung bahaw ron, nagkakalami. Salamihan naman na ni. Brad. Kumain ka naman ko sabay Brad. Gango? Gango. Namoy gango day? Ay, karon ka sila. Kapit na yung gango? Katong gagi ato. Sa dito sa Tugbungan? Tutun. Ang bahaw ni Popo. Nice kayong pagpayag diri mga ka-idol. Tabi paduol taga may pagpayag bi kay murag nindot nila. Lamig pasilungan ba. Na tagak ni cellphone nakatablag ni gid nagitiblag ni si bakol lang pud wala ba tay cellphone na rin. Gabay bato mo na. Asi binuang naman. Sa inyo madong may hapon sa tanan dong. Usa kami okay na? Di ka ni malunod dako ra bagay ko. Lah. Unsa man ni isa what ini? Okay, PC deh. Ini ari dungay. Ada makilid ba? Butang yun suwaki yo. Ini butang ya. Dia bisa gasa. Dito. Tara na. Ina gid. Daghang gid mga suwaki diri mga kaidol. Sa butang diri. Ato ibutang dito. Paliho ko na. Ara butang. Okay guys, nada guys. Nakakuha din yung suwaki ng mga mata. Sa pangalan shout out. Sa pangalan mo? G Kaloro. Uy. Paloro. Paloro ikaw dong. James Dan. James Dan. Abi no James Ban ba? Katong nagdasa kanong kuan ba aktor nga ngingi kayo. Pero sa pangalan mo dong? Zairos Adrian Orsabia. Rael ka Zairos. Rairos usa? Zairos Adrian Orsabia. Okay. Zairos Adrian Orsabia na kuyo ang tulo mga amigo. Tulo ka amigo nagmanuban sa man gibitik na pugura.
Koy, maritis na ilon man hikugon muntay. Yak din. Gana nagsima. Bayo-bayo tag suwake guys ha. Ano mga guys? Welcome to vlog. Mga auto mga guys. Tara. Usa man ba? Tungkuha ba? Suwaki. Oh, tara. Ay, suwaki, suwalat. Asa bird, tanong na bird. Talamian eh. Lamay naman nanay. Ay. Ubay-ubay na gid. Sakto gid na gid. Artas na gamay. Agay, drama na nagpatong sa bato, brad. Nagpatong sa bato. Dara, mga ka-idol. Pure word, nagbato word. Ano? Tara. Nagbato. Asa ba? Kani ako napatong sa bato sa di makiti. Okay ni. Wa gini magbato sa bato word. Oh. Matik. Kaon tara na ko anuran. Waki suwalat. Ayay. Daghan man ani diri ron. Unsa man bird? Unsa man ni? Basta tumba na word kon mo na word. Ako ba sila niho? Pagka di malas Nicolas kung mangina sa madaling naas. Kung mano, mamu-umo. Mga Batman. Okay, salamat kayo Dodong. Kuy, tunok ko na. Tunok ko. Ni unag uli si Rex nga to sa baybay, ani sa kuan na to sa baybay. Natunok to sa no, natunok po gani og yak. No? Nanangit ang tunok eh. Uy, talagang tunok ko. Sabra natunok ko stoyon brad, ako eh. Hapdusa eh. Syalan ba ni, di man nilalim ding artes dagat di ay. Di gid lalim ni mao day mahal yung kayong sudan day. Kay mao day ang pagpanagat ni lalim mapagkuha do sa papanguha do sunasan day gyud lalim day mga kaidol. Matunok pa ta, mamuumo ta katamag tagbatong na isisi gising panit. Saro lang gama brad. Wata ko brad kay matay sakit na may tunog akong tila.